Gitubag sa Newsline Philippines ang hangyo sa schoolhead sa usa ka sitio sa Talaingod sa Davao del Norte nga tabangan ng ilang mga estudyante sa ilang school supplies. Hinungdan nga nakikalayo ng Newsline kang Senator Christopher Bongo ug sa DSWD Regional Field Office 11. Gisakay sa military truck sa 56 Tatag Infantry Battalion ang mga hinabang kutob sa sitio sinilaban. Tungod sa daot nga dalan, kinahanglan nga magbaktas sa tungason nga dalan ang grupo. Kinahanglan sab nga mag-amping, sanglit gamayng ligas lang, pwedeng mahulog sa pangpang. Kapin oras ang gibaklay, una naabot sa grupo ang sitio Sambulungan. Aron madalit ang mga hinabang sa mga pupil sa Sambulungan Elementary School nga usa sa mga nalakip sa Last Mile School Program ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o sa Department of Education. Makita gawa sa eskwelahan nga nagpunsisok ang benepisyaryo nga naghinam-hinam nga makadawat sa hinabang pinansyal gikan sa DSWD. Ang target is 136. Ang nagpilian ni ang mga teachers. Sila ang nag-select kung kinsa ang hatagan. Per family, ang madawat nila since elementary sila is 1,000 for education assistance and 2,000 for food assistance. So all in all, 3,000 nilang madawat. Mitunol ang Newsline Philippines og school supplies alang sa mga estudyante ug maestra samtang ang opisina ni Senador Go nagpadala og bugas ug mga groceries ug mihatag sab kini og cash assistance pinaagi sa assistance to individuals in crisis situation kun AX sa DSWD 11 nga gi-download sa DSWD Provincial Office sa Davao del Norte. Sumala sa school head sa Sambulungan Elementary School nga si Rodel Fernandez, dako ang matabang sa educational assistance ug uban pang ayuda sa ilang mga pupil. Busa gikalipay og nagpasalamat siya sa gihatag nga higayon ngadto sa mga pupil aron mahatagan og hinabang hilabi na nga balik face to face na ang ilang pag-eskwela. Nalipay mi kay ang mga bata tanan gipaboran nga makadawat og assistance niini nga visitation. Kay pag-start na mo og face to face na naguol ko pag-ayo kay ang atong mga bata wala gyoy gamit bisan lapis na lang. Naana sila magamit nga school supply at the same time para sa community mabati nila nga gimahal gyud sila sa gobyerno. Kay usahay ang atong mga kauban nga Pilipino nga nasa hilit tungod sa kalayo. Dili sila maabtan og services sa atong government. Mao nga kini nga mga higayon nga sakaan sila gikan sa nagkalahi-lahi nga agency, special kaini nga mga panahon sa ila. Usa ang inahan niya si Maymay Ibudan ang nakadawat sa gidalit nga ayuda alang sa iyang grade 1 nga anak nga sumala niya dako ang matabang sa mga panginahanglanon sa pag-eskwela sa iyang anak. Nagpasalamat mi nga nagatagan mi og gobyerno sa tabang para naami makapalit sa mga gamit sa mga bata. Ang sitio Sambulungan sa Barangay Palmahil, usa sa geographically isolated and disadvantaged areas kon Jeddah sa Davao del Norte. Kini ang unang higayon nga nahaturan og hinabang ang lugar, busa na bati sa mga benepisyaryo ang tumang kalipay ug nagpasalamat sa ilang mga nadawat. Naglaom sila nga unta dunapay mosunod nga mga ayuda nga ipanghatag kanila gikan sa gobyerno ug sa mga pribadong sektor sa umaabot nga mga panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.